Hi, good evening. Share lang ako kung unsa ang istorya ni Lord sa ako ganina. While I am driving uli ko ganina, gikan mi sa balay-balay. Kung ulan man to siya, God is talking to me. Iyon na siya nga, ayaw tan-awa ang kanang mga motor or sakinang nasa imong gilid. Ayaw tan-awa ang mga naa sa imong gilid, kundi pag focus lang sa imong dalan. Tanaw lang din ha, straight lang gyud sa imong dalan, and ayot glanta din ha sa ilahan. Dayon nakapamalandong ko ba nga naday pasabot si Lord ato. Ang iyang pasabot is, when we are walking with Jesus, dili ta magsige panghimantay sa uban, dili ta permi kanang mag point finger sa uban, kasi bitaw na to kita ang ilang mga sayop, kundi mag-focus bigta sa atong walk kay Lord. Kay sa sige na to glantaw sa mga sayop sa uban, sige na to glantaw ang mga apan sa uban, dili ta kabantay sa ato ang gaagian. Tistingi ra gani ng mag-drive, kung sige kag tan-aw sa imong kilid, mandisgrasya na naman ka. Nagyud ako gud kay ang chance nga dili na noon ma straight ang imuhang di na noon nimo di na noon ka maka-drive og tarong, di na nimo bantayan nga galiko na dai imong sakyanan, kay imong mga mata is na sa kilid. So dapat gud nga focus lang gyud ka sa imuhang dalan. Focus lang gyud ka bitaw sa imuhang kaugalingon. Dili ka magsigig panghimantay sa uban, kay kung magsigig kag panghimantay, ikaw gud ang madaot. Busa instead of kanang sige kag panghimantay sa uban, tan-awon nimo ang imong kaugalingon. I-check nimo imong heart. Kung manggaling nga naa na gitna sa imong kinaiya nga di nimo gakapungan nga sige ka pakakita sa mga apan sa uban, it's time nga moduol ka sa Ginoo ug mangutana ka nga, Lord, nganong ingon ani ko? Nganong dili na ako mapungan, Lord, nga panghimantay jud ko? Dili na ako gakapungan, Lord, nga naagid ko may istorya sa uban. Be humble in front of God. Be humble gyud nga mangutana ka para sa imong kaugalingon. Mangutana ka kung unsa kondisyon sa imong kasing-kasing. Kay maukit na ang gusto sa Ginoo ay kana makita bitaw nato ang atong own nga kasing-kasing. Makita nato ang atong kaugalingon nga sayop kaysa sa sayop sa uban. Mao ganito yung giingon sa Bible nga kanang nganong imuha mang bantayan ang kanang gamay nga puling sa imong igsuon nga dili man gani nimo kakakita ang dako kay nga troso nga naa sa imong mata. Ana si Jesus nga una kuasa ang dako nga troso, ang dako nga nakababag dinha sa imong mata, kay pag makuha na nimo, makuha na po dayon nimo ang puling sa imuhang kauban or sa uban na tao. Makuha na pod ang imo na pod silang makuanan ba ma-advisean, mastoryahan nimo sila in a way nga kana bitang gikan sa Ginoo nga pulong. Kay lahi ra gyud ang pagstorya sa tao nga sample gusto siya mo share og lesson sa uban, lahi ra gyud iyang way of approaching people, kay kanang naagian man gud niya kumpara bitaw nga sa knowledge lang, kumpara nga iya nga tun-anon ni wala niya naagian. Lahi ra gyud ang mga tambag sa tao nga iya gyud naagian ang iyang giitambag. So no, dili gyud ta sige maghimantay sa uban, kay mo focus lang bita sa ato ang lakaw. Kung naa kay nabantayan sa uban, it's better nga imuhang gyud nang iampo. But for sure gyud for sure nga kung ang atong kasing-kasing dili sa gyud bitaw insakto sa Ginoo, wala bitaw siya na inline kay Lord, dili gyud niya bag-ohon ang tao nga imuha bitong ginapray, dili na niya bag-ohon, kay unahon gyud sa Ginoo nga ikaw mismo ang mabago sa gyud, kay ikaw ang mahimong instrumento nga mapakita didto sa tao nga gusto nimo mabago nga kanang
buhi gyud ang Ginoo. Ikaw ang mahimong instrumento ba nga gi-change gyud ka sa Ginoo. Diha bitaw mo flow sa imuha ang kanang kahayag sa Ginoo. Kung naa na gyud ang kahayag sa Ginoo sa imuha, natural na lang gyud na siya nga mo flow sa uban, makita gyud na siya. We don't need nga tuyuon nga ipakita nga nagbag-o ta, kundi ang Ginoo gyud magpakita na sa uban nga nabag-o gyud ta. So dili lang nato sila ingon nga ma-advisean pinaagi sa pulong, kundi makita sa gyud nila sa atong binuhatan nga nabag-o gyud ta. Busa no, ayaw sige lantaw sa imong kilid, ayaw sige tan-aw sa mga tao nga nasa imong palibot, kundi susiha una, i-check una imong kasing-kasing, ipa-check gyud una sa Ginoo ang imong kasing-kasing, kay once pag maayuhan na lang imong kasing-kasing, musunod dayon ang uban nga imuhang gusto nga mabag-o. So focus lang gyud sa imuhang life, focus sa imong dalan nga gaagian.